Sa atong lukop nasod, mikanaog ug midaga na lamang ang usa ka kaslunon padung sa simbahan human nakabangga og estudyante ang iyang gisakyan nga bridal car kagahapon, Martes didto sa Santa Ana Avenue, corner Guerrero Street sa syudad sa Davao. Matod sa investigasyon sa Traffic Management Group, nasayran nga mga alas 6:15 sa buntag, paspas ang dagan sa bridal car gumikan kay na late na kini sa gitakdang oras sa kasal sa Santa Ana Church. Apan nakabangga kini sa 17 anyos nga si Jenny Rose Galo, kinsa HRM student sa Holy Cross of Davao College. Nakahiagom og daghang samad bunog ang dalaga og daling gidala sa Southern Philippines Medical Center. Ang driver sa bridal car gilang si Joaquin El Tanal, kinsa gikustodiya na karon sa TMG alang sa dugang investigasyon. Samtang padayon gihapon ang kasaulugan sa kasal dito sa Santa Ana Church.